Kumusta ug welcome sa Be a Champion Farmer, ang show diin magbuhat ang mag-uuma ug challenge. Ug kung mudaog sila, hatagan sila og medalya sa Champion Farmer. Karon ani ang si Farmer Sue ug ang challenge na iyang giatubang mao ang African Swine Fever. Ang African Swine Fever usa ka virus nga mutakod sa mga binuhing baboy ug mga ihalas nga butakal. Dili matakda ng mga tao, pero kung matakda ng baboy, mamatay din. Tungod sa African Swine Fever, nabangkrap ang mga mag-uuma sa tibuok kalibutan. Pero malikayan kini nga sakit pinaagi sa pagsunod sa pipila ka simpleng lakang sa biosecurity. Okay, tan-aw nato si Farmer Sue sa trabaho. Sakto bang naasa kong huna-huna? Sakto yun! Hala! Hala! Palihog! Ayaw ipakaon kanila ang pasaw! Dalang laing mga baboy sa imong umahan? Adunay butakal nga nagdadandagan na nangita o pagkaon? Ay, nagsigahabal! Dinhilang kutob ug tabangan nato si Farmer Sue aron malikayan niya nga mahitabo kini. Aron makontrol ang virus, kinahanglan natong kontrolon ang umahan. Una, paghimo og add sa baboy. Mahimo nimo kini gamit ang kahoy o kongkreto. Ang importante mao ang pagpugong sa imong mga baboy nga maduol sa uban pang mga mananap. Para niining mga sunod nga lakang, ang tanan nga mobisita sa imong umahan kinahanglan mosunod niini. Alis di kanunay ang imong sinina ug sapatos sa dili paatimanon ng imong mga baboy. Ang botas mao ang pinakamaayong isuot ug kini nga botas kinahanglan lamang gamiton para sa pagtrabaho niini nga lugar. Ug hinumdumi, hugasi ang imong mga kamot gamit ang sabon ug tubig. Ihumol ang imong botas sa disinfectant sa entrada. Kung aduna kay labaw sa usa ka ad sa baboy, ihumol pag-usab ang botas sa dili pa mosulod sa uban pang mga ad sa baboy. Ibuwag kanunay ang mga tool o galamiton para sa imong mga baboy ug limpyuhi kanunay kini nga mga item. Ug ayaw gayud kini gamita para sa uban pang pagkutang sa imong umahan. Gamita lamang kini para sa ibang mga baboy. Ug ayaw gamita pag-usab ang tubig nga imong gigamit aron limpyuhan ng karne nga lutuon. Kini nga tubig lagmit nga kontaminado, mao nga ayaw gayud ihatag kini nga tool. Ayaw gayud pasudla ang mga sakyanan sa imong umahan. Kung adunay dalhong mga bag-ong baboy sa umahan, ibuwag kini kanunay sa imong uban pang baboy sulod sa bilik minus sa 30 ka adlaw. Kung walay mga simptomas sa sakit, mahimo na nimo sa mga isagol sa uban. Ug ayaw pahabala ang imong anay sa ihalas na butakal o masakiton na butakal. Ug bisan pa kung mamugos siya, ayaw siya pagaw sa aron mangita og uyab. Ipahabal siya kanunay sa himsog nga binuhing baboy. Niana nga paagi, nakahibalo ka nga himsog ug luwas kini. Ug mao lamang kana. Pinaagi sa pagsunod niining mga simpleng lakang, mapabili nimo og ni Farmer Sue nga walay African Swine Fever ang inyong umahan. Tungod kay walay bakuna o tambal para sa African Swine Fever, importanteng tudluan nimo ang uban niini nga mga lakang sa biosecurity. Aron kamong tanan mahimong champion farmer ug dili matakdan ang inyong mga baboy sa African Swine Fever.